Oh, so na-orphan day ka ba at the age of? Mga 16? High school pa ka? Adi mo college pa ka? Early man ko nag-college. So, 15 man ko nag-college. Yun sa nimo pag kaya nga ikaw Reza, nawala exactly, yung mama. Nga siguro kay kato sigurong time nga iya kong ginabilin sa mga auntie ko dito kay murag gipatilaw na ko niya nga kanang kaya nimo mabuhay nga ikaw ra. Pag graduate na ako, after graduation ni diretso ko og cemetery sa Linamon. Okay. Kaya wala mo kayo celebrate. Okay, maligya mi sa akong girlfriend nga wife na nako ron og kanang mga sandwich, milk tea. Ikaw nagsugod ka so sa inyong family walay background na kuan. I can say akong mama lang ang sa tanan na mong side sa mom nako. Puros siya rang negosyante. Siya rang negosyante sa ilang like siya pod ang dagananan sa mga igsoon balik. Kanang manghulam, kaya siya ra may negosyo. Pero story pa lang ni sa imo wala pa ko ni gawasan eh. So kanang kay lagi 16 murag 30 years old naman yata to or mga 35 na yata ko na akong mama na Boros. So kini nga story sa akong mom, inspiring lugar siya kay before 30 years old na milyonaryo daw siya. Wow. Na sila yung mga sakyanan. Like successful business jud siya kanang entrepreneur ba. So murag distribution yapon, no? Murag distribution yapon business. Tupperware. Then kato nga time kabalo ako na through my research lugar nako Tupperware jud ang pinakasikat nga plastic so. Pero bata pa man Brad, sa unang panahon Brad naka-Tupperware ka Brad. Anak ka sa dato Brad. Sa una I remember kay akong mama sa una mo manay mailan nimo kay ipautang man sa mga mo na ilang negosyo so nangay pedling ba. Kay wala pa man ang mga plastic nga. Yeah. So mo daw to ilang negosyo pero kanatanan like permintin ako na madungog nga imong mama, imong papa, imong kuya mga puhong kay na sila sa negosyo like booming jud ang business. Kaya sila ra may gagunit for Davao ato nga time. So it means to say Brad nga nasa imong dugo Brad. Nasa akong dugo. Pero kung atrason pag yun nato, labasira imong mama? Labasira. Mga ligag isda. Kaya kung lolo, lola na may basnigan. Basnigan may tawagan ng dagko nga mga lansya-lansya ba? Yeah. Na sila na nga so akong mama ra na gats mo baligya og isda. Okay. Sa tanan niya igsuon. Yang mga igsuon daw is mo tabang gyapon pero siya mo pinakahugihan mamaligya. Like siya mo sa ligya. On that time nganong kailangan abuhaton daw sa imong mom tungod wala pud say choice kay kailangan mabuhi or kailangan sa ko na imani nga kay man sila 7 or 8 sila magigsuon. Okay. So murag siya po'y murag second to the youngest. Okay. And then pero siya may murag naiputen murag kugihan ba? Dili po siya breadwinner that time. Dili kay murag ang income nila sa isda consistent man. Okay. Ang iya lang is mahalin to tanan walay mabahaw ma-convert to into cash. Pero that time Brad, estudyante po daw siya, working student siya sa may style. Akong pagsabot mga stories ra man sa kay wala play ka. Kay murag meet na lang din siya for me nga kaning akong mama. Pero kabalo jud ko nga kugihan jud siya. Mga 1995 kato nga time medyo nanami sa iligan. Okay. Murag mata na ko sa among ancestral house nga dili pud kay siya sakto lang. Galing na sunog na galing turon. Kanang di pud siya naka-eskwela na sa private school pero na. Di katulog ko sa sala wala may kwarto ngayon okay. Okay among panginabuhi like kinang nami sa kinan pero kanang among balay is dili beto jud siya ingon mayon kag balay nga na mga kwarto. Matulog mi folding bed. Pero kato nga sa amo lugar sa probinsya, murag kabalo sila nga kining mama ni Carlo kugihan jud ni di jud ni mawadag kwarta kanang mahulman jud ba. Kaya naman siya when I was growing up single mom naman siya. Single mom na siya kay namatay akong father mga 1999. So 4 years old pa ko ato. Sayo din namatay imong papa, Brad. Sayo namatay akong papa. Okay. So mo nang medyo samot ni kayot imong mom, no? Kay siya napaman akong kuya to nga time napa sa college. Then ako 4 years old pa. So nakadako among gap 16 years lagi. 16 years. Ang among yang ginabuhat is ginadala syempre sa ginabuhat sa mga single mom. Yeah. Ginadala jud ang anak sa Correct. So ang nidako ko nga akong mama is nana sa insurance business. So ikaw ba nagdako ka nga nakita nimong gakayot imong mom? Which would you believe na nahitabo nga murag mas
Burag maayo noon kay na mold ka. Tinood na siya kay akong mom sa una, bisag na siya ka-meeting, banon ko na niya. Bisag niya ako ang klase nga tao nga hilig mag-observe ba. Okay. Bisag magdular ako pero kabalo ko sa gakaytabo. Ano ba? Nana, mga nana, kasi ang kasturya, bisag okay lang. Kabalo ko nga politician yung ka-meeting. Ay na ba? Unsa din na siya ma'am, unsa din. So, curious ko in a way, pero di ko gapil-apil jud. Pero makadungog ko or makabalo ko, murag indirectly, murag ginatudloan ko niya. Ba atong klaron brad, wala sad mo ilahi nga incheck. Wala. Wala. Kabalo na ta, you know. Wala. Kapilan ako nag-host og mga dinagko nga mga Chinese businessmen. Sa akong pagkabalo, wala. Kanang imo bitaw, kanang imo nga pagka-train. Mo na usually ang ako madunggan sa mga inchik nga mga istorya nga ang mga bata gina-train gyud, ginauban gyud sa negosyo. That's why sila mo'y gasunod sa business silang family. Tinood. Pero katong tayo, wala man may business. Akong mama is insurance agent manager jud siya. Okay. Sa Joker kay na istorya na nga kining unsa ka creative akong mama. Ginabuhat niya nga example. Sa insurance mo di ba na kay mga agent. Okay. Then di ba ingon ko na sila pito kay suon. Yeah. So makurat ko bata pa ko nga naman every time na awarding ako mga auntie top seller. Okay. Akong tito nga mangingisda, top seller og insurance. Akong auntie nga nasa Saudi, top seller og insurance. Top seller gyapon. Pero kabalo ko nga wato sila na maligig insurance. Ako nga naman niya. Yun sa nag-top seller pero wala na maligig insurance. Ako ditong mama tanan. Kaya di man siya pwede mamaligig insurance kay siya man ang manager. Diba? Sikreto ra to pero kabalo na yata na sila. Kanang top seller kini nga unit. Yeah. So technically siya ra gyapon ang person behind ato nila. Kay marag naman yata na. Siguro I think yung mga bonus ko, correct, mga downside. Under nimo kay productive. Sila tanan. So ako ginapakuha sa akong mama sa trophy. Ako atong trophy sa imong. So ikaw mo yan na lang ba indirectly ra to. Alam mo magatuon ako na brad kanabang the energy also brad of being a winner, the energy of all the eagles, brad. Burag imo na absorb sa brad. Oh my God. Kabalo ka gakon ko ana, like for example, most of the time ako ning ginasulti ako mga kauban ako nga ga-host pod. Most of the time sa una bay pag mag-host ka og company event, ta usay ihangyo man ka nga lingkod ka sa with the owners. Nayuban mga host brad. Maulaw, dili ko kay dili ako pakilid lang ko. Ako brad. Imo na nang ginano. Gusto ko nga mulingkod kay kumahan shake na ako na siya brad. Nakoy feeling nga ma-absorb na ako na iyang energy. And sometimes na all winners awarding puro na sila mga top notchers. Feeling na ko bay grabe ang positive energy ana brad that if you're there ma-absorb nimo na brad. Ikaw bay bata pa ka brad. Uban na kada si mo mama nga achiever kayo. Na nakay mga aunties ka awarding ay mong giingon karon nga gadawat pag ikaw mga trophies. Bay, ginahinay bay ang imong subconscious bay nag-ingon na brad nga dapat excellent ka. The mindset of being number one brad. Pero sa academics dili kay ko inana wala ni dako biya po bugoy gyapon. Bugoy na istorya na like before, di ba nakaingon ko sa mga ni balin ra mo ko corpus. Second year high school. So katong time nga elementary to first year high school nara ko sa corpus gyapon iligan. Okay. And then katong nga time is I think it's also a nice story to tell kay akong mama to is manager na siya. Murag ako nga pagkatawag ako ko sa lahi-lahi nga pamilya. Bisag na akong mama kay nga yang ginabuhat as a manager, she always travel sa Manila, Cagayan. So nakoy night time nga magstay ko 1 week sa akong tito. Ingana ginabilin ko niya sa mga pero kada sa mga saligando. Si Carlo dire sa inyo 1 week. Then sila magatod sa kuha, sila ano ko ganang gina-adapt ko sa mga line-line. Kay kabalo man siya nga di ko niya matiman for a week pa. Nakatulog og line-line nga mga kada time di ka magunaw na ba nganong ging ani yung gusto ko mama or you understand the situation. Kasabot. Dili ko kanang bata nga. Maralagi ang joke ganin nila sa ko kay ano man jud ko nani naman jud akong build bata ba. Kanang gidako sa kusina. Ano ba kay pinasagdan ba. Pero through that kabalo na ko pila pa kong edad atong elementary kabalo na ko magluto. Kabalo na ko kung itlog lang kung beef hotdog kabalo na. So pero gitrain niya pong kana niya nga para bitaw giandam ko niya ba nga dili ko always na para sa imuha. Okay. Namatay man po siya 2012. So that was mag second year college ko.
Pero pero kato nga time murag kanang ako kabalon ako mabuhi nga kura. So na-orphan ko nga kining 2012. Okay. Second year college. Sorry to hear that, brother. Oh. So na-orphan di ka ba at the age of 16. high school pa ka? Adi mo college pa ka? Ano man ko early man ko nag-college. So 15 man ko nag-college. So mag second year college ko. Mag second year college pa ko. Then nawala siya. Then ang story pod nga nung nibalin mi og Cagayan kay kung balik ko atong iligan nga time. Akong mama nakabantay siya nga dito ko nakatunog mga bisyo. Nakatilaw gyapon ko anang binugoy gyud binugoy na gyapon. Pero kanara kong bisyo nga inom, katilaw sigarilyo, ano ba. Nagito one time nga nasuko kay na upset kay siya. Yan ang gibuhat is during a Holy Week, yakong gi-grounded. Pero di siya kanto, singon siya. Sige, ano na itong buhatan mo. Maligya kag tabirak. Tabirak, may tawag naman ng binignit. Binignit yan. Binignit or tabirak. Yeah. So, yan siya. Pag mo ning mahalin ng kining okay na ta. Yan ang murag. So, burag mo na peace offering. Burag mo na itong kuha na. So, okay na ta. Maligya ka ni ha. Pag binugoy. Then after that, nakarealize siya nga, mubalin jud mi diri. So, gimold yun ka, Brad. To be a salesperson, brother. Every time nga, akong ipaila-ila sa mga tao or sa kung mga auntie. Ganang always paymente siya maingon nga moro jud si Carlo rajoy maka lingkawa sa to ani kana mga ganun ba okay bro marag nai hope bitaw nai hope nai chance so mga auntie si Carlo rajoy maka tabangan ni siguro binuang to niya kay bata biya niya kanang cute man pud sa una kanang pero kabalo siguro siya nga nasiguro na siya kakita nga lahi ni nga bata naka-decide siya nga balin kag Cagayan para malayo ka sa kanang environment ba naman jud mga na siguro sometimes naka sa lugar nga kanang down kay ka or kanang feeling nimo ma-fail ka so mag-change na kang environment basin og magbago pod ang tanan ba. I think kato yung pagpadako sa the way nga gipadako ko sa kong mom is kana bitong dapat kabulo ka mo learn on your own kabulo ka mabuhay nga ikaw lang ano kung gi-prepare jud ko sa kong mama nga kay katong time nga kana bitong dagan nang matan sa kog yun sa nimo pag kaya nga ikaw Reza nawala exactly, yung mama ako nga siguro kay kato sigurong time nga iya kong ginabilin sa mga auntie ako dito kay murag gipatilaw na ko niya nga kana bitong kaya nimo mabuhay nga ikaw ra. But I think your mom right now is so proud of you, brother. Sayang lang lagi kay wala siya no katong but I'm sure but like she's watching right now right so nang kana uso man ang pag graduate na ako after graduation ni diretso ko cemetery sa Linamon. Okay. Kaya wala mo kayo celebrate. Okay, Tatadid nagpa-picture jugo with my toga. 32-year-old ako nga kuya, kato nga time, na-graduate ko 2015. Namatay siya 2014. Pneumonia. Tuberculosis. Ako mama pneumonia. So sayang lagi. Talaga? Pero galing, sorte lang tayo natay pa. Nagyapon kay katong wife na karon. High school sweetheart na ako. Gitabangan jud niya sa tabangan jud nila sa especially siyang family. Siguro nakita mo dud nga murag lahi ko gihan po ning nga bata nga kanang ano man budda. Kato nga time to naka-uyab na dibog nakabugoy like ano gyapon. Kay working student naman ko ato. Kamatay sa kong mom. Working student ko, mamaligya mi og so, nakoy sweldo sa student assistant. Tapos, mamaligya. So, nag-SA ka ba sa Xavier. SA ka. Tapos, akong schedule ato kay morning ko kasagara ga duty. So, libre na nang akong mga printing. Nagod kayo opisina. Libre na akong printing, mga bond paper, ballpen, kinaman ko sa office. Dayon, pagkahapon po na kay entrepreneurship or marketing man jud akong course. Nagyapon may FS. Okay. Tapos napadjud ko atong nagsirado naman ng kanang night cafe before tapos gibalin na siya sa murag AIE nan. Nakoy pesto din na sa una nga tag 5,000. Namaligya mi sa akong girlfriend nga wife na nako ron og kanang mga sandwich, milk tea. Yan. So college pa lang no? So, grabe. So, pag-graduate na ako, Sir Bern. Pag-graduate na ako college, akong resume is fresh grad with 4 years nga experience. Tama. Gisabay naman ni mo. Gisabay naman ni mo, no? Yun sa maning nga naka-experience. Working student ko, ma'am. Wow. Pero kanang, ang nakatsada lang sa mga akong wife, supportive siya sa akong mga kabuang. Like, siya, marag,
ano siguro siya nga kanang mangita ko pamagi nga mga mamaligya ba. So, siya businesswoman na siya daan. Economics man na siya. Pero yung so mindset related yapon. Pero yung mindset before or ang pag-train lugar siya sa yung families kanang pag-graduate mo bangko ka. Gipave na employment ba? Employment yun nga kasagara ba. So wala, there's nothing wrong. Pero murag ako na-change na ko ang mindset. Nga dili magnegosyo ta siguro nag-employment mangyapon ni for pila ka years. So napatoy sa ka story nga ingon lagi siya nga kanang nakadumdum daw siya nga na maligya pa mi sa una og kanang kaning bitong Shanghai nga banana cake tapos naman ay liga sa barangay. So kami dito maligya ra mig kanang Gatorade kanang mga pan mga ba. Pero lahi man ko kay marketing meta. So ako na ko yung mga signage. Kanang buy this, knife ring, iced tea. Dili nang normal lang tindero ba nga palit lang ka drug ka nang sexual lang dere. Nadyo yung mga signage pero di po nang mahal ka ng bad paper lang. So it's always nadyo ka nang something murag mo go beyond mi sa mga Amara ta mong pang date. Kay wala man may laing kantiguman sa una. Kay kaming dos so na extra income mo na po din itong pandate. So kung gusto kang mag-date, mamaligya sa ta. Mamaligya sa ta. That's a very nice mindset. Yung po sila well off. Sakto rin po sila o kinang galing ma-short me og kwarta kinang sayang father gaming office mag-lunch na ba. So dili jud siya ingon nga kanang grabe tong experience actually. Humbling kayo siya nga kamera duha ba. Like bitog ang tanan namong ginabuhat is wala may paki sa mga tao basta kami buhaton naman kabalo na ko nga as experience as kining kuan lang good kining may na lang natay income natay makalaag ta ba. Right now Brad, listening to you ba, I'm so jealous Brad kanang magunaw na ba nga dapat ay bata pa lang ko degi do naman ko nagsugod nung ko sa una nga nagparinta og computer kay abroad akong papa tagaan ko computeran so akong giparinta nagay may computeran sa una computeran sa una so gusto sad ko maka-income ba kaya lang medyo alang gyud napanggod niya, ang mentality yun sa kong parents magunasahan yun kay kanag yung mo-graduate yun kay frustrated man sila nga engineers sa MSU IIT. Dapat ikaw mo yung mga engineer. Pero nga na ba, tamo to nag-engineering tanang ko. Nagiging university. Ako ang tanong sa mo, I mean, lahi rin ang effect if you started young, no? No? Kaya na may ubang good brand nga, let's be honest, na uban nga, haya lang magsukulong negosyo pag mo retire na. Sawa sila kabalo nga, so ang ilang retirement fee, haya pa nila ginegosyo. So syempre, ang negosyo di ba, diretso automatic nga mo kuanda yun. Mo bitang uban, do safety ng uban nga mo franchise na lang, kaya nanay sistema daan. But ang uban, pag mo mag-try pa lang or mag-kuan pa lang, dili ba diretso? Di ba? I mean, nabi mga failures kihapon. Just in case karon pa mo nakapaminaw, well, ang CEO nato sa Apollo, dili ni first time mo nag-podcast, dati dito pa mi sa gusa niya. Di pa ito aircon karon social na mi aircon na mi na siya building dagan na kay branches pila ni branches ni mo Brad napakay coming sa Uptown Brad currently naman supposed to be 5 pinag-close mi sa duha kay gamay naman to sila okay so currently nami duha ka open one in Bulwa National Highway dool sa SNR nata din ni karon diba then the second one is nami gi-open sa Limkit Kai Mall so we just opened it last April. So mga gyapon to siya pang home furniture nara kilid sa Terranova. Nabutang mig Limkit Kai. So salamat mi sa Limkit Kai team kay nakita nila ba nga homegrown nga company. Okay. Dayon kining among i-open karon nga third branch nami sa Uptown kilid sa SM. Nakatsada dito is na siya appliances sa ubos. Sa taas ng Apollo. So kung katong mga taga Uptown kung magubaan mo or manginangal mo appliance TV pwede mo pa itong TV then naday TV console sa diba so kumpleto na dili na sila kanang kay traffic ikaw taga Uptown pug ka correct pila pa ka oras imong munaog lang by dito Uptown by and very ideal kayo mong area dito grabe ba imo gyud na maintain si Apollo Brad na kana bang kabalo na ka sa labi na sa Cagayan de Oro market we want nga as much as possible barato pero gapangita sa tag quality nga gwapo kayo may gali ikaw Brad imo ginang gi-maintain Brad nga si Apollo dili siya nang well let's be honest kung just in case wala mo para kamo mismo maka-compare mo ato galing mo uban mga like for example mga katre mga frames mga lamisa cabinets kung kumpara gini mo sa Apollo nga price by way
different yun, Brad. Barato. But in fairness po sa mo, Brad, wasa ka ni abot sa punto, Brad, nga. Barato sad, basta lang kay barato, pero Pangit ang quality. Pangit ang quality. Pag nalimagyan sa ruska, mabasa lang, mabungka. Kabalo na taana kay sometimes ka-order mo sa tauban sa online nga super barato. Kita pa to si mo. Problema pa ka kay. Imbes nagpalit ako para sa kong anak. Ako naman yung problema sa pagka-symbol. Di ba nagka-symbol ko ta eventually dali ra mapud pa na ba? Paano mo yan ba? In fairness to iba, daghan na kay products sa una steel cabinets ka. Imo bang sure na pag dito ka sa supplier ka na this is Apollo. Barato but still the quality is there. Inga na ba imong branding yun nimo? In terms of product, amo jud na siyang gina personal o kanang kami man ga-design sa ubang products namo. Do dili tanan. Na yung mga design nga kami jud nagpabuhat. So nagi ka nang kamog yun kami jud kini among gusto nga ipakita niyo sa manufacturer nga mo niya kaya gusto. Ba nimo gusto na mo inani ka sturdy. Okay. And then napod mi mga products nga kining gina-maintain na mong quality tungod kay gato mong good ko nga ang labaw na kami ga-supply mig mga government. Yeah. Naka-subtry mong good ko nga nisulod kog mga offices nga stang pangita og bangko lamisa. Tapos ang quality ba galing ko pa nakasulod dito sa amo sa City Hall. Nakahimamat ko nga kuan nga may mga projects namo nga dakog budget pero ang ginatag sila is pangit nga quality. Yeah. Do nga kabalo jud ko nga nay problem with kini bitong nagsalig mo good ang problema mo good nato sa una tong wala pa Apollo I think is gamay ra option sa mga tao. Ang galing ang mga local diri nga mga players mo palit ra sila sa Manila. Yeah, exactly. Ang reality mo good sa kanis mo mahal mo good ang cost paggikan sa Manila. Yeah. Kay ang local na to mahal. Yeah. So mo nang ang ilang mapalit dito katong kinabaratuhan para pag-abot din mabaligya pa nila og kanang okay ra nga price ba. Yeah. So kita direct man ta. So kami makapili jud mi og gwapog quality. Ang amo mga office chairs tag 1 year ang warranty. So ang amo ang mga steel cabinet kanang najud na sila yung mga lock, mga baga og metal namo dali ra mo gud namo ban nga kanang naan mo'y kaparehas og product lagi pero try to visit Apollo din i-compare ninyo steel ano ka nang tama diba? May kanang magnet kanang dili siya kanang cheap tanaw so in terms of quality we really handpick the products that we sell and then we also discourage kanang nami mga supplier before nga pangit og quality amo nanto silang gipang let go. Okay. So ano jud kung dili at least no ikaw personally Brad no mo at least imo ginanggikuan nga pero di porke nga makaginan sa tagdako ani but at the end of the day it's still the quality because ang after sales niya ang istorya sa tao nga nakapalit mo gani pinaka the best marketing di ba? Di si Apollo pod Sir Bern ang among kuanes nailan jud mi sa mga contractor sa mga balay nga kanang competitive kayang price. So when they buy here nga bulk, dako kay sila ma-save. Okay. So nayuban nga dili kami ang mo-supply sa government pero kurat na lang mi dito na mo i-deliver ang contractor ay mo palit siya. Kay kabalo sila nga dili na kami na mag-install hassle free. Di ba? Dili na ka magsakwat, dili na ka mabughat. Tapos ang nakatsada pod sa mo ang among team kana mo kung kalig-on sa furniture usahay magikan na siya sa team nga o imong gipalitan kay nga kini mo good mga uso sa mga kini mga flat pack. Okay. So when you buy the product same gipalit sa online di ba naka-box lang siya. Pero kung dili nimo na maayo og install dili skilled ang mo install. Kabantay nga paguman mo install na pay nabili na pulo ka rusta. Kana tanood yun na kana paguman ba shit nga may tulo ba wala install. Di ba? So ay bungkagon nugoy nimo to. Sumatingan lang ka after 1 week na huyang na. So na nga. So kami we train we our staff kami geek. Atong last time nagsurata 20 pa mong staff. Karon sa 60. Wow. So kana ang 50% na operation, 50% na sa office. So kanang then sige pa may sa katong gusto mong apply nag-hiring pagyapon may kay gigrasyan man tag mga projects sa gobyerno. Nagsalig jud sila sa tuwang kining sa Apollo. Nayuban mo request Apollo jud ang ilahang gusto kay nakatesting man sila sa serbisyo. Nami mga sa mong YouTube channel sa mong nami dito mga projects namo nga amo jud siyang ginatarong og trabaho. So I think murag we always tell the team nga dapat when the customer buy from Apollo makaingon sila nga worth it.
worth it ang price, worth it ang quality. Okay. So wala mi dire sobra ka mahal nga item. Okay. So tanan na mo nga Tama, I agree, reasonable. Di ba nakapait kag recliner? Tanan. Pila na to ka 1 year na to sa imo. Dugay na, 1 year na. Actually, tapos na ko yung ani, Brad. May remembrance na ako, gikan sa City Hall. And tinod, Brad, wala gibinong. I mean, ligon gid siya. Sakto gid ang price, Brad. I mean, kung i-compare mo, grabe, sobra ka mahal. Brad, very quick lang, Brad. I congratulate you for being one of the youngest CEOs right now. Mag 30 naman tama, the youngest pa ba? Youngest pa. But we started mga 26 ko. Yeah. 26. Kanina lang, message nimo to those who are starting. Gasugod pa lang. I'm sure kabalo sa ka sa mga struggles. To those people nga, you know, siyempre dili wala sa ninahitabo overnight. Lagi kay ang tinod po na makita pud sa mga tao katong mga nakaila or katong bago pa na kumaila, ang ilang makita kaya nga polo na So na ban wala pa nakaila ni nga may gani kinangutan na katong uban nga mga stories dagan pa na siya stories nga katong like ni sa mga gaskwela pa din na nakatry ko nga before ko ni-graduate gitistingan jud nako kung resume kung nabay mo dawat nako. Third year college pa lang ko. Kaya naman may course nga magbuhat may resume sa ano. Gipang submit na ko na sa mga companies. Kalayan sa Joshua gyud. Kalayan sa Diyos na gusto mo hire na ko. Shoutout kang Sir Peter Lim Lozoy sa Toyota. Okay. Siya nga, where are you going to start? Pero dili siya. Ayang company ba? Yeah. Ano ko, ma'am, actually ma'am, third year college ba ko? No. Nangyawat ra ko kung pwede ba ko makatrabaho dira nga dili ko mo duty kanang mamaligi ako pero on my own time ana ba. Ay dili man pwede sa pero na miss me kinang mag-apply ka abi na mo kanang nag-stop kag trabaho, nag-stop kag eskwela pero anyway, what I'm saying is don't be afraid to take risk. Okay. Di ba? Kay ako, I'm a product of kanang di pud ko sobra ka risk taker, but I always try kung nakoy gustong sudlan nga ano. Mas kanang ano lang, kanang hinay-hinay ba? Walang pud mi nag-start diretso nga dako ang tindahan. Okay. We started small. Okay. We started humble nga capital ra pud. Pila lang ka stocks, pila lang ka book ang among gi-rolling ano ba? And then murag before pa pug ko nagnegosyoan murag kapila na pug ko nagnegosyo ginagmay. Nag-try ba ko baligya og chicken inasal nga anak ko sa kong wife atong inasal sa na ba kay mga mura matug ka ng luspad kayo Magkatawa na lang may sa mga pictures ba. Nagkanan din mo na sunlan no sana. Katong night cafe na mo. Night cafe bisag unsa ba yung baligya. Yeah. Ang nag-barbecue ang pikas so barbecue pud mi. Pero ano mo palit sa barbecue? Ay mo okay. May coloring go dato kanang Los padra. Oh nya ano mag-display dito tag hilaw. Di ba? Kanang inato lagi ba. Dagan gimig kanang mo isang palit kay makita mo nila nga dili ta well lighted kanang basta dagan kayo so katotanan puros to siya experience dagan mig charge to experience nga kanang but ang siguro pinaka the best ana jud is kanang finding a partner nga mo sugakod sa inyong dream ba. You should have a dream nga dili lang kung single ka di pud kailangan uyab no, but if eventually if namoy partner nga inyong masaligan nga mag-build mo sa inyong dream together ba. I think that's one of the best decision that we made as katong husband and wife kay katong sugod nga naglain nami dito pod na buhatan na namong dreams ba. Kay wala na may mapugong nimo. You're on your own ba sa imong life. Tapos always take a calculated risk and then ako pang ginaingon gani sa una kay dagan pud kog mga negosyo gisudlan before nga insurance kay mga laway puhunan ba. Laway puhunan na sense nga kana sakto ba tayo mong baligya po. Na ako ganan kay ko malagi insurance before kay product pud kog insurance. Kay kung wala pud tong insurance akong mom and dad sa akong mom di pud ako siguro maglisod jud kog sugakod sa college. Kay wala man pud ko. Wala na may magpaskwela sa kuha. But galing nagngita kog trabaho, nagkasulod po jud kog scholar nga kanang XU band. Kanang sariling sikap nanjud ba. But I think tanan ni siya, it's all about risk jud kay. Number one, sa mong family wala may tigbuhat og furniture. Mo galing di ba? Wala dili ingon ba ka nang gasunod na bito ka kay nanadaan. Di pug ko ka pero hilig ko sa una ako ang anak sa wife kanang sulod dag furniture no. I think before katong date pa mi ang among di mi hiligan ng mga sinihan usahay pero alam mong hilig sudlan ko ka unsa Mandawi di ba all home kanang mga kanta ba kini ato paliton no kakwarta tapon so I think na nadala na mo na nga
kuan nga ganahan jud mig ang amo laging kuan sa mo ng Apollo Sir Bernice. Apollo is the name of my son. Okay. And we want to murag gusto ko nga ang atong ibaligya din is about having a good life nga gusto na to i-share sa tong anak. I always tell you, di ba, nga katong bata apog ko, I always look sa TV. Kamo jud akong kakakita. Kanusa ka na ko ni mamit silang kuan. So klaro na ni nga tiniguang na ni ba? Klaro na ni mag atong edad ni ba? Pero karon akong kasturya na lang. One call away na lang si Bernie bitok-bitok. Pero sa una mo na pamaw special. Malate pag mo bugawas na ka din na pasabot dapat padulong na ko sa sila. Si Bernie lakaw na ta. Bitaw daghang salamat. Thank you, brother.